ang tanang mga tao midali pagbalik ngadto diin himua ang husay ug ang mga opisyal miingon kang Daniel, ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon. Busa, umari ka ug tipon kanamo ug pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom ug giingnan, ikaw daotan nga tigulang, karon kinahanglang tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og nga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tao nga walay sala. Karon kung tinuod pagayod nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel miingon kaniya, maayo kanang bakaka, bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipaatubang kang Daniel. Miingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Judea. Ang katahom nining babayhana nakaguba sa imong panghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayan sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babay nga Hudiyo ug dili siya mohatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako ubos sa unsang kahuya imo silang hikit-an. Mitubag siya ubos sa usa ka dako nga kahoy nga roble. Mingon si Daniel, maayo kanang bakaka, pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat, dala ang iyang espada, andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tao naninggit ug nagdaig sa Dios nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila namakak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tao nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasangilan nga tao. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon ug ang kinabuhi sa usa ka babay nga walay sala na luwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Minsan maglakaw ako sa walo nga mangitngit. Wala ko'y kadlukan nga dautan kaya nakamansa.
Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Magbalantay ka na kuang Ginoo, wala na'y magmagulang pa ka nako. Sa lunay nga sipsipanan niya kung nagipapangulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig iya kung gidala, iyang giupay ang akong kala. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Iya kung agitultulan sa matarong agyanan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kanukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Sa imong igubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Ikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong kaway, gidiugan mo ang akong uluglana. Nagawas kayo ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kadadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Ang kayo lamang ug kaluy magasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga moabot. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Pagdayeg alang kanimo, O Hesu Kristo. Hari sa walay kinutubang imaya. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, Ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayod maglakaw diha sa kangitngit,
kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseyo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako, diin ako gikan, ug asa ako padulong. Apan kamo, wala masayod diin ako gikan, ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kung maghukom ako, husto gayod ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Hain man di ay ang imong amahan, nangutana sila. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ni ang akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan, samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya, kay wala pa man moabot ang iyang takna. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon mga igsoon kang Kristo. Karong adlaw, karong simana, na nakita sa ikalima nga simana sa Kwaresma, ang katapusan nga simana sa Kwaresma, antes kita mosulod sa balaan nga mga inadlaw, no, ang Holy Week, which we will commemorate this coming Sunday. Mga igsoon kang Kristo, perhaps once in our lifetime, we have experienced darkness. Sinati kita sa kangit-ngit. May it be a physical darkness, pananglitan, kangit-ngit, nga adunay no interruption, power interruption, kangit-ngit sadna, no naa kita sa kangit-ngit sa atong mga sala, kangit-ngit sa espirituhano natong kinabuhi, or the dark night of our soul. Mga igsoon kang Kristo, kung nagpuyo kita sa kangit-ngit, no, ang atong kinabuhi dili komportable. Just imagine living in the darkness. Kung naaga ni brown out, kalit kitang magita og kahayag, no, masuko kita sa sebeko, no, masuko kita kay dili ta ka charge, masuko kita kay dili nato mabuhat ang usual natong gibuhat because of darkness. Somehow, no, we are paralyzed by darkness. No, usahay kining mga atong gibuhat sa no mga sala nato could somehow paralyze us. Pero karong adlaw mga igsoon sa ebanghelyo, ang atong ebanghelyo naghatag sa atua og tubag sa tanan natong mga kabalaka sa kinabuhi, especially if we are living in the darkness of sin, no, kangit-ngit sa sala. Kay karong adlaw, sama sa ebanghelyo nato kahapon, no, kung nakahinumdum mo sa ebanghelyo gahapon, unsa man ang ebanghelyo gahapon? Ha? Kalimot na, usa pa lang gani ka adlaw, no? Ang ebanghelyo gahapon, no, ang usa ka babayi nasakpan nga nanapaw. And no, suno sa balaod ni Moises, kining bayhana
kining tawhana kinahanglan dalhon sa lawak og batuon hantod nga mamatay. Gibutang nila ang babayi sa atubangan ni Jesus. They are hoping that Jesus will also condemn this woman because nakasala. Pero unsa man ang gibuhat ni Jesus, miingon si Jesus kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. The question is, naabay nagbato kaniya? Mga igsoon, wala. No. Sa pagkadungog nila, sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa una sa mga tigulang. It is because all of them are also sinners. Tanan sila makasasala. So walay nagbato sa babayi. That's why after Jesus, no, nahitabo ato, nangutana si Jesus sa babayi. Mituyhad si Jesus. Mingon si Jesus, babayi, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, ingon ang babayi. Kun mao kana, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Kining mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, no gagihatag og gisulti sa babayi, naghatag sa babayi og paglaom. Hope para sa babayi nga despite sa iyang pagkamakasasala, gihatagan siya ni Kristo og higayon aron bag-uhon niya ang iyang kinabuhi. Paglaom, despite of her sinfulness, na ay paglaom. Mausad kini sa atong ebanghelyo karong adlaw, mga igsuon, no, naghatag sad si Kristo, si Jesus sa atua og paglaom nga bisan pa sa kangitngit sa atong kinabuhi, bisan pa sa kingitngit sa atong mga sala, si Jesus karong adlaw miingon, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili gayud maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Again, Jesus would give us hope, paglaom, nga despite of our darkness sa atong kinabuhi, there is always a light na ay kahayag. And that kahayag, kining kahayag mga igsoon, dili na mapalong. The source of all light is Jesus Himself. The source of all goodness, the source of all light. So dili na mapalong. Ang musunod kaniya dili gayod maglakaw diha sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Si Jesus nagpahayag sa iyang kaugalingon, ingon tinubdan sa espirituhanon nga kahayag ug kaluwasan. Siya naggiya sa mga tawo gikan sa kangitngit padung sa kinabuhing dayon uban sa Dios. Kanindot paminawon kining mga pulong gikan ni Kristo. Kini nga mga pulong ni Kristo naghatag sad sa atua og kasiguruan nga siya anaa kanunay andam sa pagtabang kanato, andam sa paghatag og kahayag sa panahon nga naa kita sa kangitngit, sa panahon sa atong panginahanglan. Ang kinahanglan lang nato buhaton, mga igsoon kang Kristo, mao ang pagduol kaniya, ang pagduol sa kahayag. Oo, tinuod, God is an omnipotent God. God is an all-knowing God. Kahibaw sa Dios, kahibaw ang Dios kung unsa ang atong mga kinahanglan, kung unsa karon ang atong sitwasyon. Pero mga igsoon kang Kristo, God sometimes, or God will not make a move aron bag-uhon ang atong kasing-kasing. No? Kay ang mahitabo, mga igsoon kang Kristo, dili siya mag-una lihok, girespeto sa Dios. God will always respect our freedom. Ganahan unta ang Dios nga kuyog ta niya. Ganahan unta siya
nga naata sa kahayag. And in fact, in today's gospel, he is declaring himself as the light. Pero God would always respect our freedom. Dili kita pugson sa Dios nga moduol sa iyaha, but God is waiting for us. Ang grasa sa Dios naara jud nagpaabot sa atua. All we need to do, my dear brothers and sisters, is to approach and ask the Lord for that grace. Mga igsoon, ganahan ang Dios nga luwason kita sa atong mga sala. Pero kung kita mismo dili maning kamot aron baguhon ang atong kaugalingon, salvation is a two-way process. Ang grasya sa Dios ug ang atong response sa grasya sa Dios. Unsa man ang atong tubag sa mga gasa gikan sa Dios. Ang uban sa atoa nagpabungol-bungol na lang. Ang uban sa atoa nagpabuta-buta na lang, as if wa nakadungog, as if wa nakakita. Until now, gahi gihapon ang mga kasing-kasing. Gahi gihapon ang kasing-kasing nga dili makapangayog pasaylo sa Dios. Dili makahatag pagpasaylo sa iyang isig katawo. Ang mga sakramento, mga igsoon, gihatag sa Dios sa atua, gibilin sa Dios sa atua, aron tuburan sa grasya niya. But how many of us here would avail the sacraments? Naara jud ni ang grasya. Pinaagi sa mga sakramento, pero pipila sa atua would avail the sacraments. Pananglitan sakramento sa kasal. Nga nung daghan gihapon mag live-in na lang. Ang uban, gikasal tinuod, gikasal, dili sila ganahan mga anak. Ganahan mag-atiman og iring og iro, dili ganahan mag-atiman og mga bata. Ang sakramento mao ang tuburan sa mga grasya sa Dios. Pero dili nato i-avail kining mga sakramento, dili nato ganahan i-avail kining mga grasya gikan sa Dios. Mga igsoon kang Kristo, as I've said, salvation is a two-way process. God is willing to give us graces, to shower and to bestow to us His graces. But what is our response sa kining invitation sa ato ang Ginoong Dios? So my dear brothers and sisters, it takes two to tango. Ganahan ang Dios. In fact, gipadala niya ang iyang bugtong anak aron kita luwason sa atong mga sala. But let us also do our part. Buhaton sad nato ang atong bahin in order to achieve that salvation. Pananglitan ang sakramento sa pagkumpisal. Ang Dios nagpaabot sa atua aron pasayloon ang atong mga sala. Niya, unsa man ganahan nimo, pari pamusuadto sa imong balay, aron nga magkatok sa imong, day ganahan ka mangumpisal, day. Paningkamot sad. Ang simbahan naghimo nagpaagi aron tanan makasal. Na ay mass wedding, na ay free confirmation, na ay free nga bunyag. In fact, may ingon nato nga wala magud bayad ang mga sakramento. Unsa man na ang ingon nga nganong nagbayad, Mami Father? Kana siya donation nimo sa simbahan. Niya, nagbuhat na ang simbahan og pamaagi aron kita makadawat og mga gasa gikan sa Dios. But what is our response to that? Ay di la ko, Father, magpamas wedding, ganahan la ko nga solo ra jud mi. Nya, pila na ka mas wedding ang niagi hantod karon wa kamo makasal.
Ingon ka magtigom-tigom mo hantod karon wa gihapon. Suko ka, Father? Wala, oy. Pagawas ako. Ha? So, na ba? Ang Diyos naan ang kahayag. Ang si Kristo maingon, ako maong kahayag. Nganong ganahan man ta magpabilin sa kangit-ngit sa sala. So mga igsoon kang Kristo, ang pangutana karon mao kini, unsaon nato pagtubag ang mga pagdapit ni Kristo sa pagduol kaniya. Sa pagduol kaniya ingon nga kahayag sa kalibutan. Unsaon nato pagtubag ang mga grasya nga ang Dios andam nga ihatag kanato. No, God is always waiting for us. All we need to do is to do some effort on our part in order to avail the graces, the blessings of God. So my dear brothers and sisters, ang bola na ana sa ato ang mga kamot. It is up to us if we will just hold that ball or dribble that ball and shoot that ball. The decision is ours. Manindog kita. Mahinumduman nato ang kaluoy nga gipakita ni Jesus ngadto sa babayi nga gisakpang nanapaw. Diha sa pagampo mudangop kita ngadto kaniya, masaligon nga magiluloy-on usab siya kanato. Moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga mahimulag gikan sa Dios tungod sa sala, makasinati sa mahigugmaong kaluoy sa manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga likaya nato ang pagpanghukom sa uban, hinuon o sisaho nato ang atong kaugalingong kinabuhi, gamit ang mga mata sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga nagbug-atan sa kalisdanan ug sa kagulanan, makaamgo nga ang Dios dili halayo kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang Ginoo maglig-on kanila, nga sa dili makiangayong paagi, gipasanginlan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay makakaplag ug kalipay ug kalinaw diha sa mahigugmaong bukton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Langit ng Amahan, tabangi kami nga mahimong magmapasayloon sa uban. Amo untang ipakita kanila ang samang kaluoy nga ipakita ni Jesus. Kining among pagampo, among gihimo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Gikan sa kinahilad man ang akong pagtuaw sa tanang adlaw gabi, kipangita ko ikaw, kay milao man ako sa dako mo nga kaayo, ikalimti ang tanang nabuhat ko. Madulong ang gagabion, ug ikaw ang adlaw sa kanunay
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyo sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo ko pagimaya sa ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, itugot nga kami nga nagasaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawasnong pagpenitensya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sab kanimo. bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarom. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadayig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. O sana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kaitaasan. O sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan nini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krusok pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among obispo ug ang tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles kay San Francisco de Assis, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami idugyan sa pagsulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang imaya, ang dud
sagang turan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang pag-inigsoonay. Peace be with you. Peace. Cordero sa Diyos na nagawa pagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ay mo kalawat. Kanimo manibamulong lamang ug mamaayo ako. Ang Ginoo akong magbalantay, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaong sibsibanan, iya kong gidala sa tubig nga matinaw, giupay king kalang. Sa matarong nga dalan, iya kong gipalakat, matinod anon siya sa iyang saan. O bisan mo tabon ang landong sa kamatayon, wako'y kahadlukan, kaya na siya. Sa kanunay iya kong gibusog, taliwala sa akong mga kaaway. Buong sa
nga langit sa adlaw nga tanan. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa kangduran. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa kangduran. Mag-ampo kita. O Ginoo, naligon kami sa panalangin sa imong mga sakramento. Nangamuyo kami, aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo, o makaabot pagdali nganha kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, Maanaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
Amen.